Maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsuunan. Mao ni karon ang panahon para sa atong midweek prayer meeting ug tungod kay panahon sab kini sa pagdala sa atong mga pasalamatan sa atong Ginoo, magtuon ta mahitungod sa pagkamapasalamaton. Inumduman nato mga kaigsuunan ang pag-uhay lamang nato na human nga mensahe nga ang gibuhat ni Ginoong Kristo didto sa cross sa Kalbaryo nga naghatag og kausaban sa atong matag usa ka kinabuhi, mauusab ang maghatag kanato og kinaiyang mapainubsanon, kinaiya nga na ang pagkabalaan. So it is humility, it is about holiness, unya ikatulo ang worship kun ang pagsimba nga sa atong Ginoo. Og kini nga tulo nagakahulugan kini o kinaiya nga mapasalamaton. Question, mga kaigsuunan, naa pa ba ka tay angay pasalamatan karon? Naa pa ba ka tay mga angay ingnon nga thank you kay naa ni? Salamat kay naa ni? O sa kalisod sa atong panahon, sa nagkaguliyang nga mga pangitabo sa atong palibot, di lang ni sa atong nasod, apan bisan sa ubang kanasuran, ug sa laing bahin sa kalibutan, naa pa ba'y rason nga kita angayang magpasalamat? Mga kaigsuunan, daghan pa kaayo ang angay nato nga pasalamatan. Busa karong gabi dadon ko kamo sa pagtuon sa balaang kasulatan, sa pagbasa o pagsubay sa nasulat dinhi sa Book of Deuteronomy. Deuteronomy chapter 11, mga kaigsuunan. Verses 13 and 14. And it shall come to pass, if ye shall hearken diligently unto my commandments, which I command you this day, to love the Lord your God, and to serve him with all your heart and with all your soul, that I will give you the rain of your land in its due season, the first rain and the latter rain, that thou mayest gather in thy corn and thy wine and thine oil. Ang Dios magapanalangin sa iyahang mga pulong nga iyang gibasa og nga kita nga nagbasa og nagtuon niini unta mapanalanginan usab. Mga kaigsuunan, tanawon nato ang eksena. Unsa ang sitwasyon nila ni Moises ug ang mga katawhan sa Israel sa dihang kini iyang gisulti nga kanila nga magbaton og kinaiya nga mapasalamaton. Ingon nini ang nahitabo mga kaigsuunan. Nia sila karon sa panahon nga ila nga pagasudlon ang yutang saad. They were now about to enter the promised land. Ug daghang kaayo ang mga natabo, gikan pa sila didto sa Israel ug gikan sa Egypt ug nga karon ila nang sudlon ang yuta nga saad. Daghang kay sila naagian didto sa kamingawan kun wilderness, kuyaw ang ilahang mga natagbuan gikan sa nagkalain-laing mga hari o gingharian, una kini nila maabot nga lugar. Apan karon sa pagtigom o pag-iusa kanila ni Moises, mauni ang mga pulong nga iyang ginasulti. Mga pulong nga nagaingon nga kung kamo magapatalinghod, magapaminaw ug magasunod niining maong mga kasuguan nan daghan ang igahatag nga mga panalangin. Naa sa unahan naandam na. Kasagaran ng tao ang iusa mo dawat. Ang iya kanang nausa mi madawat Ginoo na mi moingon nga salamat niini. Busa gihatagan ni Moises og kahigayunan nga mapahinumduman sila sa gihimo sa Dios nganha kanila. Apan una nato na subayon kay makita man na sa unang bahin sa chapter 11. Akong i-explain kining mga blessings nga ginasulti dinhi. Mga panalangin nga nag-ingon first rain and then the latter rain. Unsang ipasabot nini? Mga kaigsunan, sabton nato ang ilahang sitwasyon dito sa Israel. O sila mga husbandmen, nagapananom.
daghan man tinuod dito ang nagabantay pod og karnero, apan daghan kanila ang magpananom. They were husbandmen, farmers ang ipasabot nini. Ug hibaw-an nato nga ang ginatawag nga first rain mauni ang mutabang ug patubo nganha sa liso kun similya nga imong ipugas o kaha imong itanom. Without the rain, seeds will not germinate. Di ba? Ingon na man na. Kinahanglan nga inigpugas nimo, naapod ulan para ang init, maingon man ang ulan, apil na sa nature o sa kabuhatan sa Ginoo. Mao na ang mutabang nga mutubo to imong gipugas dito, mahimong mais, mahimo kana mga mani, mahimo bang beans, kun sitaw, kinahanglanon gihapon kana. So that is the first rain. It is a blessing kung magpugas ikaw niya di gyud ulanon na mamroblema gyud ka. Di pod ingon nga perting kusugas ulan nga mabanlas ang imo nga gipugas. Apan tanom nga mo pabasa sa yuta. Ug init sa adlaw nga inig-combine ining duha, ang imong lisong nga gitanom magsugod na kana siya og tubo. Now, the latter rain nga ginasulti dinhi, kinahanglan sab gini. Inigtanom nimo, kinahanglan ang first rain nga mupatubo, mupadako sa imong tanom, pero kinahanglan sab ang latter rain nga mao ang mupabunga unya padayon nga himsog ang imong gitanom nga makabaton pug ka og usa ka maayong harvest. Busa ang ulan sa diha nga nagapugas, ang ulan para nga mahimong muayo ang imong harvest, kinahanglanon gihapon. And in spiritual, mao ni ipasabot niya na mga kaigsunan, ang first rain mauna ang balaang espiritu nga pagdawat nimo kay Ginoong Hesus, naghatag kanimo og nagkalain-laing mga spiritual gifts. Muna imo nang kutawon para mabaw-an nimo og asa nga area ang gihatag kanimo nga gasa sa balaang espiritu. Basig pagwali, basig ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo, basig leadership, basig sa musika. Lain-lain ang gihatag sa balaang espiritu. And this is the first rain. Unya, humagisgot sabta og latter rain, ang ipasabot sab niini mao ang maturity sa Kristohanon. Dili ni igo nga ang usa ka tawo makabaton kay Ginoong Kristo. Apan kinahanglan sab siyang magtubo, maghamtong nga na sa iyang espirituhanon nga pagkinabuhi. Busa ang ulan nagpasabot kini og panalangin. First rain, it is to germinate the seeds that you have planted, and then the latter rain will help your produce, that they will bear fruit and then mature, ready for the harvest. Karon, sama sa ang gisulti ganiha, hisgutan nato ang mga gisulti ni Moises nga angay nga pasalamatan. Tinuod nga moagi pa sila og inaway sa mga naging harian og mga katawhan nga nagpuyo sa yutang saad. Tinuod nga naapay mga pakigbugno nga ilang agian. Dag-on usa nila, pildihon usa nila ang mga kaaway. Apan naa na sila sa ganghaan. Kung sa balay pa ni, you are already at the gate. So they are now ready to possess the land. They are now ready to enter the land. Ug ang uban kanila nga moingon kapoy na. Ang uban kanila moingon nga dugay man di ay kaayo. Ang uban kanila nga nagareklamo nga moingon wa man gyapon hantud karon, gipahinumduman ni Moises nga angayan gihapong magpasalamat sa Ginoo tungod sa mga kaayo ug panalangin nga gipakita sa Ginoo. So let us not only be thankful for what we are now. Let us also be thankful for past mercies and past blessings of the Lord, remembering that when He showed that He is God, He is good, in the past times, He is the same in the present, and He will continue to be faithful in the future. Magbasa ko karon og mga verses
nga mopahinumdum sa mga Israelinon sa angay nilang pasalamatan. Magsugod ko sa Deuteronomy chapter 11 verse 3. And his miracles and his acts which he did in the midst of Egypt unto Pharaoh, the king of Egypt, and unto all his land. Buot ni Moises nga mahinumduman sa mga Israelinhon kung unsa ang ilang kahimtang sa Ehipto. Sila mga ulipon dito sa Ehipto. Ug ang ulipon kaniadto, ulipon gyud ha. Sunrise to sunset magtrabaho, wa may sweldo, pakaunon man sab, pero peting hagua gyud sa ilang kinabuhi. Og way kagawasan, way kalingawan. Kung mag-isip man ta og kalingawan, tingali giisip na lang sa mga Israelinhon nga lingaw-lingaw ilang pagtrabaho para di gyud kay bugat. Ingana man na, when you learn to love your work and you will make your work as fun, part of fun for the day, kana mugaan-gaan sa ang trabaho. Pero kaluoy po sa ilahang nga sitwasyon, no? Apan mauni ang natabo. Pasalamatan nga gikan sa pagkaulipon, gikan sa pagkawalay kagawasan. Karon they are at the threshold of entering the promised land. Naa na gyud sila sa ganghaan, paingon na kini sa yutang saad, ug niana mapasalamaton. Igsuon sa atong leksyon sa pagkamapasalamaton, hinumdumi ang kaayo sa Ginoo. Sa ngalan nga naa gihapon ikaw karon nagabarog, buhi pa, nunay maayong pangunahuna, wa naliso ba imong hunahuna, pasalamati gihapon sa Ginoo. Next verse 4. And what he did unto the army of Egypt, unto their horses, unto their chariots, how he made the water of the Red Sea to overflow them as they pursued after you, and how the Lord hath destroyed them unto this day. Usara na ka sitwasyon sa mga Israelinon. Sa diha nga gipagawas sila sa Ehipto, miingon ang mga Ehiptoanon, nganong ato man to silang gitugtang manggawas? Nganong ato man silang pahawa? Nanunsaon naman lang ni ron, wa na tay mga sulugoon, wa na tay mga magtrabaho diri sa atong lugar. Ug ang hari si Paraon, iyang gitigom ang iyang mga kasundaluhan with chariots, with the best soldiers, with weapons, with swords. Ang ilang gihimo, giapas nila. Giagpas nila. Ug didto nila naabtan duol sa Red Sea. Sa kayo na ni Paraon ni atong higayuna. Ang iyang unahuna, matod pa sa usa ka magwawali, ay dili gyud ni taktisyan ang Ginoo sa Israel. Nganong dinhimang gyud gipaagi nga pikas ug pikas bukid, unya sa unahan dagat. Kung nga na ang imong sitwasyon ug naay inaway, bukid, pikas ug pikas niya dagat sa likod. Ang sundalo nga ingon niana, disadvantage yun mga kaigsunan. No more space to maneuver. Dili ka makaatras na manusahay tactical retreat. Di ka makaatras kay dagat man. Di ka maka-flank. Mamunay kasagaran sa operation sa sundalo, i-flank man na nimo. Di man na frontal nga encounter. Di man na frontal nga assault kasagaran. Ang mga maayong mga platoon leaders o mga commanders, mayon sila i-flank nato. Diri skilid. Diri taagi sa ilang wala para diili nato ingon nga frontal assault yun. Munay flank. Di na mahimo, bukid man. Apan ng Dios, nasayod sa tanan. Abi sa Ehiptohanong kasundaluhan, wa na sila kadtuan, sulong na lang, das-das na lang, apan ang Dios nag-andam og pillar of fire. Iyang gibutang nga dili makaabante, dili makasulong ang mga sundalong Ehiptohanon tungod kay naay pustis kalayo. Pillar of fire, di na tumagian, mga sunog sila kung mauna. Karon di po sila maka-flank, di po sila makaagis kilid. Bukid man. Tuo, di gihapon, bukid man sab.
Busa maayo gyapon ang Ginoo. So what the Lord did with the armies of Egypt. Ang iya dito, ang gihimo sa Dios nga ingon ng Dios, okay, gamita imong baston para mapikas ng Red Sea. Unya napikas tinuod ang dagat, milakaw sila sa hubas nga dagat. Uga gyud. Dry land ang ilang gilaktan. Unya miagpas, misulay og apas sa ilang Egyptian soldier. Wa man nakadali-dali kay naa may pillar of fire. Busa wa gid sila makadali. Igo nakatabok sila, unya naa na pud tingalis tunga-tunga tong mga sundalo ang Ehiptohanon o nagpaduol na dito sa tabok, tagaan na sa bug instruction sa Dios si Moises. Unya mibalik ang tubig nga nangalumos ang mga kasundaluhang sa Ehipto. Inga na ang natabo, mga kaigsunan. Busa, ayaw ninyo pag i-underestimate ang Dios. Unya magtuon gyud ang kada usa kanato nga magpasalamat kay taliwala sa ginaagian nato nga mga kalisod ug pagsulay, mga kaigsunan, naa gihapon ang mga blessing nga angay natong pasalamatan. Now, I'll go to next verse 5. This is the last. And what he did unto you in the wilderness until you came into this place. Mga kaigsuunan, tingali dili tanan nakasayod. Apan matod pa sa balaang kasulatan nga sa ka-40 katuig nga didto sila sa kamingawan. Wa gyud nadunot ang ilahang sinina. Wa gyud nadunot ang ilahang sapatos. So kay brand atong ilang sapatos, no? So kay brand ato ilang tsinelas, sandal nila. So kay brand ato ilahang t-shirt. Imagine, dekada, halos 4 kadekada, halos 40 katuig, tuwa sila dito. Wa nahilis ang sapatos. Wa na daot ang sinina. Ang grabe ni nga brand karon. Pangitaon nato ni mga kaigsunan. Wa gyud na unsa ang ilahang bisti. Mao na kaayo si Ginoo. Wa nagtapos diya mga kaigsunan. God provided them for water. Daghang gud sila kaayo. Nagyapon ang tubig dito sa kamingawan. God provided them with food. Naa ang mana. Gihatag si Ginoo. Kuha lang mo diha. Basta ayaw lang tong sa ikapitong adlaw. Pahuway ang tanan. Ana mangyapoy mga masinupakon. Namunit gihapon. Wa sila nakita. Ngita sila wa dito. O ang uban, giingnan sila nga, kanang igo-igo lang. O kung pananglitan, Sabath na ugma, okay, dublihan lang para ugma. Ang uban na niguro. Gipuno, gidaghan. Ang natabo, gipangud, pangulod. Muna nga, sunda lang yun ang gabuton sa Ginoo. And then, another thing, gusto silang karne, kay puro naman lang mana. Mura man to guwafol ko, no? Nga doon ay dugos ba? Lami, sig kaya na, uy. O pag ngunla, gimingaw mig karne. Nagpadana sad ang Ginoo og pugo. Karni na pod ang ilang ginakaon. Karning manok. Of course, ang pugo, dili manok, ha? Pero, nakmi na pasabot, naagihapon sila meat for food. Ug maayo gyud ang Ginoo. Unsay rason nganong di sila magpasalamaton? Mao gihapon mga kaigsunan ang atong sitwasyon karon. Naata sa kamingawan, apan una ta nakaabot anang kamingawan, nakasiguro ko nga ang kaayo ug kabugana sa Ginoo ato na nga nakita ug ato na agian. Learn to thank the Lord for past mercies. Learn to thank the Lord for His goodness now and in the future. Hinumduman nato na dili ta angin mawad-an og butang nga pasalamatan. Kay kung unaw-naon nato daghan ang atong pasalamatan. Sa ngalan nga normal gihapon ang imong pagginhawa ron, kay naa may mga tao ron nga naglisod og ginhawa, di makaginhawag maayo kung dili makabaton og kanang hospital grade nga oxygen. Pasalamat gihapon ta sa Ginoo nga karon normal atong pangunahuna, normal ang atong pagginhawa, normal kita nga mga tao. Daghang kay tag pasalamatan. Busa ayaw mo paghikalimot, mga kaigsunan.
ang pagkakristohanon magdala og pagkamapainubsanon, magdala og worship kanang maila gyud nato nga salamat gyud ninis Ginoo. Simbahon nako siya tungod niini. Magdala og pagkamatarong unya kining tulo ka butang mutudlo sa ato to be grateful. Tun-i igsuon nga mapasalamaton. Tungod kay ang Dios nga atong ginaalagad matinumanon, dagaya sa gugma ug sa grasya ug maayo nga Dios. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga kaigsunan. Ug ako muhangyo ninyo ug mupahinumdum ninyo. Learn to be grateful. Dili lang ni ingon nga inig midweek prayer meeting nato nga mutindog ka og magpasalamat apan sa daghang bahin sa imong pagkinabuhi, pagtuon nga mapasalamaton. To God be the glory and shalom.